Sundan ko ang akong pagpaambit diha sa paghisgot sa ginatawag na turning point sa akong bukasyon. 2009, 16 years old pa ako akong panahon na nag-graduate ako sa high school. Kapag tungod sa kawadon, dili ako makapadayon sa akong pag-skwela. Kung tungod man, iduol ako sa akong iyaan ng bisita niya itong panahon na dito sa akong apuhan, iyaan nga gininggana. Huginan ako niya na gusto ko ba mauban sa Manila aron dito na mag-skwela kaya siya sad daw ang mugasto. Huginoon man, iuyon ako sa walay pagduha-duha. Tumunsap siguro kaya nakahibaluman ako na siya usapong nagpa-skwela sa uban kong mga iksugod. Huginhi nagsugod ang akong istorya. Kaya itong Mayo, parihong tuig, niyabot ako sa Manila. Ugani man, ipadala ko sa mga akong mga papeles kaysa saan nga paiskwelahon ko. Nagdahom ako nga sa June, makasugod na ako pag-skwela. Apan nilabay ang panahon. Nag-July na lamang, wala pa June. Nilabay ang panahon, naklaro ko kung na-June nga sa hinay ang akong papeles ko sa akong iyaan. Ako man ay ang king. Tiglaba, tigluto, tigligo sa mga bata, tighatod-sundo sa akong mga agaw, ugat-usap ang tiglimpyo sa balay, tighimo o kais tubig, ugsa, ugubat pa mga balay duhaton. In other words, patapang ko dito. Pero bisan ingon ato ang akong kahintang, kung tumod kay wala usap ako trabaho, diyan tunsan ko. Naatod ako sa Manila, apan wala ko masinati kini. Naaman labang ako sa palay kanuna. Usap adlaw ni Ana, nakita ko nga dunay pipiya nakatago sa kabinet. Pagtungod sa kamingaw sa pamilya o sa aking mga barkada sa simbahan, ibasa ko kini. Usahay kung busy kaayo, buntag, usahay kung busy ko sa buntag, gabi ko pasahon ang pipiya. Alas kong sita gabi. Kung piha, diwarningan ako sa akong iyaan na hulungon ko ang pagbasa sa maong bigya kay makapunang daw kini. Mawa akong ginabuhat, matagabi, matago ako duol sa bintana kay may sugaman sa poste. Kung padayunan ko ang pagbasa, tinahanglanon ko nga mabasa o wala sila kay katawan na nila ako kukuhaon sa ako ang Biblia. Usang adlaw niya na nakita na ko nga nagbasa Biblia o sa walay tangan, ikuha palayo sa ako ang Biblia. Apan mapasalamatan ako kay doon na pala ay gamay nga Biblia na nakatago. Ugani man, itaguan ko sa kini aron basahon matagabihin. Mutago ako kay mahalo ko kuhaon ang maong Biblia. Nilabay ang panahon, Agosto, Setyembre, nagbaking undoy na lamang, sa Oktobre, wala ko gihapon ang saan matungan. Makadaghan ako gipalaong sa mga preskwelahon, apan wala nyo liyan sa ilang plano na kung magpreskwela ka na. Kung tungod kay ninaom ako sa saan sa akong iyaan, ni Antos pa rin ako. Kunya, nilabay na sa bulan, Noviembre, o hanto na doon, Disyembre. Hindi ako makalimot niya itong adlaw ang akong diin, dito na doon ang pinaka-climax sa akong pinabuhi dito. December 19, 2009, adlaw ang akong diin, naglabang akong iyaan sa iyong mga putik at sinina, salit sa bagyong kondoy. Kaya ito pong adlaw, doon na siya ay nakita, nakatabang, huwag nagkuyos na ubat ka na mo,
kahuman niya o pandaba, ipadampin niya kini. Gunya, kining bagong katabang, nagdahong nga nagbunon pa at mga sinina, iyapot kining isagulat o naing pang nagbunon. Niya, oras milabay, isinggit ang aking iyaan. Sa tumang kalagot, itawag ako niya o ikasapan sa taman sa ginawa. Nga nung iyo maning disagul sa akong mga nilakan, kunya, nahato ko. Ako siyang itubag, una ka mga sapag ma, pwede ba ka mangutana kung isa ang nagsagol ihining mga nilakan sa napmaong labunod? Itubag siya. Ako pa'y imong buhangon kung sa kupata? Uban niya itong kasaba, klaro sa akong memorya ang iyang mga pagsagpa o mga pangkamparo o mga pangsabunot kanak. Kasakit sa magulaw, isang ka ako sa second floor na nagkila. O dito, nakadesisyon ako na mamutos na lamang sa akong mga gamit aron pag-andam sa akong paglayas. Imagine, siya ako kabulan, wala kay kwarta, pero desidido ako nga muhawa niya at kumpalay. Apat sa wala pa ako makalakaw niya at niya ko, niya to usap ako, usap ako sa aking iyaan kung nangayo o kapasayuan sa aking. Kung gani man, di katawan rako niya o ipanapipanihon ako sa aming silingan na daw ako ng upang na. Kung Ikandaduhan niya ang kultahan, aron hindi ako makagawas. Ugan isab man, tungod niya itong panghita ko, wala ako'y salabutan ipanapinaday ako sa akong ginikanan nga nabuang na daw ko dito sa Manila. Kung nabalakay noon ang akong pamilya, gusto na sa nila na muli ako, kay wala man ay plano ang akong ginikanan ang akong iyaan ng papaulihan. Dako kaya ako pasalamat kay bisan sa tapo lamang. Mas nisaad ka na ang Diyos na makauli ako before sa iyang birthday. Kung tuod man, dili ko kini makaligtan. Disyembre 23, alas 11:45 sa gabi, nauli ako sa balag. That was the most memorable Christmas gift I ever received. With all the struggles I had, God was there, silently accompanying me. My suffering. Kaling akong istorya sa kinabuhi o okasyon, ayaw ako ninyo kaluy. Wala akong magsugit sa akong sinatian aron kaluy. Dili usab ako makaluluoy, kay gilikon man ako sa Dios ng ining panahuna. Wala po na ako naguon nga naagian ko ato. Wala usab ako maulaw, ipinaagi ni ato nga sinatian. Ainhan ko ang Diyos na mao'y nagmukna ka na. Wala ko na po nga ingon na hopeless na itong panahon. Nga sa bisan pa nakaingon ako sa aking kaugali, I'm still blessed. I am blessed kay na ako'y Diyos na wala ibiya ka na ako. Nga niduyog sa aking kasinatiya. God never abandoned me and never forget His promise. Nasinati ko kini personal. Nga Diyos, nagawaban ka na ko, maluloyon siya o ka. Diya sa aking kasinatian sa kanunay, siya nagahupay o nagingon ka na ko na ayaw kahat, panag-iya. Kung tungod ni ini, na sinabi ko sa nga doon na ako'y tawag o kasyon sa pagkusag na gano'n sa akong kaugalingon na isang Diyos. Kung karon, aniya ko at Francisca, malipayon, pagpasalamatan sa Diyos sa iyang grasya sa bukasyon buku. Third year na ako karon sa theology kung maangkuon na makalabutay sa akong ipili na agianan